Matod pa sa ito ang Ginoong Jesucristo mga igsoon sa Mateo 5:13, kamo mao ang asin sa yuta, apan kun ang yuta mutab-ang bawat-an kini sa iyang kaparat, unsa pa may iasin dili na kini mapuslan kundi isalibay sa gawas o pagatunog-tunuban. Kung kita mga katawan sa Ginoo nga nas kahayag sa matas asin o kita maoy nahimong timplada, nahimutang timplada sa mga tao sa kalibutan nga maghatag ta nilag kalami sa ilang mga kinabuhi, nga makamatun sa kinabuhi nga Kristohanon, kinabuhi nga iya sa Ginoo. Apan kun ang asin gani dili na mapuslan, kini siya isalibay sa gawas ug pagatunog-tunuban. Wala nimo tumana ang pulong sa Ginoo nga mo shine ang imong kinabuhi. Ang mahitabo mga igsoon, sama ka usa ka asin na di na mapuslan nga nay kaparat ug igasalibay sa gawas ug pagatunog-tunuban sa mga tao. God bless, tugan diol, God glory.